Hello, maayong adlaw. Kini na usab ang inyong tita Ai para sa sunod nga topic mao ang subtracting similar fractions. Giapil na nako dinhi ang mix para parihara man sila og concept, parihara man sila og pamaagi. So unsaon man pag-subtract sa similar fractions? Sayon ra kayo. In-ani ra gyud oh. Kung naay whole number minus whole number. Numerator minus numerator, and then copy the common denominator. So, subtract or pangitaon ang diferensya sa numerators, di ba? Ingon ko, numerator minus numerator. Kung naay whole numbers, i-minus ang whole numbers. Dili pwede nga whole minus numerator. Dili, ang pariha lang, whole numbers minus whole numbers. Then, kung gamay ang numerator, parihaan ng 2 and 1/3 minus 2/3. I-change nimo sa improper fraction ang mix. Kana, pwede. Or pwede pod, pero kanya akong pinakagusto. Pwede pod mag-borrow og 1 whole kung gamay ang numerator. Parihain nani oh. 2 and 1/3 minus. Unsa man nimo pag minus sa 1 minus 2. So mag-borrow ka og 1 whole. Pila man ang 1 whole? Kay third man pagkabahin, katuluman gibahin, so ang buti pasabot nga 3/3 ang 1 whole. Diba? 3/3 og 1/3 equals 4/3. Then kani, ang 2, gikwaan naman siyang usa, nahimo na dayong 1. Okay, nasabta na. Ako na explain sa itong mga example. Pagkahuman nimo og borrow, kung mag-borrow kag 1 whole or change to improper sa mix, naghumanak ka og minus, humanak kag subtract, i-simplify din ang answer. O saan ganito pag-simplify? Reduce to lowest term or change improper to mixed fraction. Okay. 4/9. Okay. Di ba yung numerator may numerator? 7 minus 4 is 3. Di ba? 7 minus 4, 3. Then, kopyahon din ang common denominator, 9. Karon dili pa ka ma-stop. Imusang i-simplify tan-awon kung ma-simplify ba ang fraction. So, unsaon ganito? Ingon ko 3 og 9, pwede continuous division or pwede katong prime factorization. Ang factor sa 3 is 3 times 1, right? Ang factor sa 9 is 3 times 3. Okay. I-cancel ang greatest common denominator, meaning i-divide mo sa greatest common denominator, 3. Ang answer na bilin is 1/3. O, diba? Dara, o. 1/3. Right? Ato na nang na-take up ka ng reducing fraction sa niagi nga topic. Okay, another 7. At tagtag sa ano lang? 7 minus 3. Para makita yun. Equals 12. Pila man ang 7 minus 3? 4 over 12. Okay, muhunong ba ta din ha? Tanaw na to kung muhunong na ba? Prime na ba sila? Or dili? Prime. What I mean is, kaning 4 og 12, prime na ba? Prime na ba ang ilang mga factors para sa ipag-reduce sa fraction to lowest term? So, iba ko nang katong na-take up na to, either continuous or prime factorization using factor 3, di ba? So, ang factors, prime factors, i-prime na lang nato bisag kabalot nga 4 ang ilang GCF para maanad dita. So, 2 times 2, right? Unya, ang 12 kay 2 times 3. Correct? 2 times 2 is 4 times 3 is 12. Okay. So, meaning, ang 4 ang ilang greatest. Right? O, 4 ang GCF. Divide the fraction by the GCF. So, ang answer, wala may nahibilin dia. Automatic nga 1. Ang answer, 1/3. Sabtan? Okay, di ba sa'yo na kayo, no? Origin na. Imanan. Next, what if kung doon na mix? Okay. Di ba ko whole number minus whole number? Wala may whole number din ha. Sabot na sabot. 7 din ha. 5 minus 2. Copy the common denominator which is 10. Nasabta na. Okay. So, kopyan din. Posibog ta din 5 minus 2 is 3. Kopyahon ang common denominator nga 10. Kay karon, pangutana.
Nabay common factor sa 3 ug 10? Wala. Ang 3 prime na. Ang 10, dili pa pero na prime naman ang usa. No, no, no. So this meaning, kani siya, mao na ni siya ang final answer. 7 and 3/10. Okay. Dolby. Kani karon. Nakoy pangutana. Dolby kun gamay. Okay, kani oh. Saan man na karon pag minus, di ba kung gingon, pwede nimo i-change to improper pero kung imong tan-awon 8 times 7 56 sus dako na kaayo. Di na ta pwede ana, dako na kay sa tanan. So, dito ta sa usa ka pamaagi. So mag-borrow ka og 1 whole. Pila man ang 1 whole aning 8, di ba? Ang 1 whole niya is kung nag-borrow na kag 1 whole, nahimo na dahil siyang automatic nga 6. Kaya nag-borrow man kag 1 whole nga 8 over 8, right? 8 over 8 plus 2, 8. Manong gi plus 2, 8 man na nimo? Kay, kamo man ni siya ang fraction, di ba? Nag-borrow kag 1 whole nga 8 over 8. Nya mo ni ang fraction. Minus dayon, ay at isuwat diri kay gamay na kayo. 6 and 8 over 8 plus 2, 8 minus, i-open, close parenthesis. I-parenthesis na to, meaning siya ang unakon, di ba? Ninumdum mo, minus 3, 8. Karon, pila man ang 8 plus 2? 10, di ba? 6 din ha. Kopyahon ang 8 nga common denominator. Dili 8 plus 8 ha. Kung pariha gani og denominator, kopyahon lang ang common. Minus 3, 8. O karon, ma-minus na siya, di ba? Right? Okay. Pero sa ako na ko itulo sa inyo nga shortcut. Pero dapat makabalo sa mo sa concept nga nung nahimo siyang 10 over 8. Ang ako ana, gi-plus ko ra na siya diretso. Gi-plus na ko ang 8 plus 2, nahimong 10. Automatic din siya minus 1. Kaya nagkuha man tag 1 whole, di ba? Sabta na, pero dapat mahibaw-an ang concept gid ha. Ngano nga nahimong 10 eighths kay nagborrow ka og 1 whole nga 8 over 8. Okay? Nasabta na. Next, 6. 10 minus 3 is 7, 8. Okay. Nabas sila common factor, so kung wala, na-reduce na ang fraction. Mauna na ang answer. Okay! Yay! Nasabtan? How about this one? Another example. Pagtanaw pala nyo daan, unsay happen ganyan may mo siyang 15 over 10. May mo siyang automatic na 6. Diba? Kitudlan na naman sa shortcut. Pero, kinanglan makabalo. Ganun nahimo siyang 15 over 10. Kay nagborrow kag 1 whole, which is 10 over 10. Right? Sige, isulat lang gihapon nato para di gid maglibog. Pero automatic man gina siya nga 15 over 10. Okay. Kay shortcut man na siya. So wala pa shortcut in ani. Kay nagborrow man ka 5 minus 7 di man pwede. So borrow kag 1 whole, automatic siya na himong 6. Nagborrow ka og 1 whole nga 10 over 10. Ang 1 whole ha, equivalent, pariha sila sa denominator ani ha. Mao nang 1 whole. Eh kung maglahi kag suwat din ni na, dili na siya similar fraction. Plus 5, 10. Oh, minus 7, 10. Tag hinay-hinay. Basta sure ang answer. 6. Nahimo dahil siyang 15. 10 plus 5, 15. Kopyaho ng common denominator. May nakatsada sa similar fraction kay kopyahon lang ang common denominator. Okay. Ngay karon 6. Wala may di whole number. 15 minus na 8 man na diyan. Ang naa sa kong utok lagi kay agoy. 15 minus 8. 15 minus 7 is 8 over 10. Karon muhulong na ba kanya mo na ba ang final answer na di gina-checkan sa inyong mom. So kinang imo nang i-reduce ang 8 10. So ang factor sa 8 og 10, di lang ta, hinay-hinay lang kita. Pero dili tas pinaka-simple. Pero katong bright na gyud, pwede na siya maka-answer diretso ani. I know. Kasabot na siya daan. Pero katudong hindi pa kay hinay pa kaayo. Bahala dag hinay, basta sure ang answer. Di ba ang 2 times 2 times 2? Oh, ano na ito para makabalota unsa ang pag prime factors? 2 times 5, prime factorization. Okay. So ang GCF is only 2, ang nabilin 2 times 2
which is 4. Kopya ko na ang whole number over fifths. So, ang final answer is 6 and 4/5. Say na kayo, di ba? Ano, gid mo, hununaon gid ninyo ang math sayon. Kay kung hununaon yung nga lisod pagtanaw pa lang sa math na, di lisod na gid mo, pero actually, sayon jud kay ang math. Okay, that's why I love math. Ay, kamusta? Okay, kani. Parihara gyapon. Akong gidaghan ni kay para di mo lisod. Okay. So automatic, di ba? Kaya answer. 5/4. Di ba 5/4? 1 and 5/4 din kani siya. Ay, kabala na gid sila. Pero hinahinayon. So 1 4/4 plus 1/4, pero kung nakasabot na diretso, pwede na i-shortcut. Minus 3/4. Kana siya mo ni, di ba? Ginganla lang ng tuglain para so 1 and 5/4. Di man na pwede, di ba? Minus 3/4. Nagin na plus diyan. Hindi lang. Paabot na lang sa tumoy. Okay. So 1, 5 minus 3 is 2/4. I-simplify din nato. Or, ang 2/4 katunga, right? Ang 2 katunga sa 4. So, 1 and 1/2. Lang ano man. Ay, so sige, magsugod na punta ana. 2 og 4. 2 times 1. Siya, 2 times 2. Kung unsay nabilin, 1/2. O, diba? Sabtan? Oy, maayo gud kaayo. Next! Kani. Puro na siya mix. Lang anong, mingon din mo nga, lang anong diretso na niya, uy, mix to mix naman dayon. Taglang kay, ang fraction composed of improper, proper mix. So, mo nang diretso na ako. Ay, kabla kasi na kayo. Anyway, similar fractions siya lang sa ni. Okay. Whole number minus whole number. Tanaw, saan mo ang denominator, ha? Denominator ang numerator. Okay, okay ra, ma-minus ra siya, di ba? Ma-minus ra siya. Okay ra na siya. So, dili na nato pwede i-change. No? Kay, dili na po ta mag-borrow. Kay pwede man siya ma-minus. So, ang ipasabot, whole number minus whole number, 6 minus 2 is 4. Wow, automatic. 22 minus 14 is 8 ba? Oh yes, 8 over 25. Karon, naabay common factor sa 8 of 25. Wala. So, mo na niya tong final answer. Di na siya ma-reduce to lowest term kay simplify na siya. So, another example. Kung maghimo ta og balihon nato, Dobby. Balihon nato. Kana siya. 6, 14, 25 minus 22 over 25. Kung atong balihon, napay 2 diha. Sa itong angay buhaton ni karon. Okay, gamay man din so mag-borrow ta og 1 whole. Right? So, pila man ang 1 whole, automatic siya nahimong 5. 25 plus 14 equals 39 over 25. Ngano na 39 man? 25 over 25 plus 14 over 25, right? Mo na siya, di ba? So, pila man? 6. Ano man na siyang 5. Mo na siya. Pero ako lang gi-shortcut 25 plus 14. Ana. Pero at least kabalo mo ha nga. Unsa nga nun himo siyang 39? Kay 25 over 25 plus 14 over 25. Okay. Minus 2 and 22 over 25. Dili na siya equals. Dili na sila equal. I-arrow na lang nato na. Dili na sila equal dito. Kinahanglan careful ta sa tong pagsuwat sa mga symbols. Okay. So 39 minus 22 equals 17. Correct? 17 over 25. And then 5 minus 2 is 3. Oh, nabay common factor dili kay ang 17 mismo prime na. So mao ni ang final answer. Okay, nasabdan ba tanan? Unay pangutana lang, inana ra gyud. Utrohon ako ha. Kon
similar fraction naman sa yun nila. So, whole number minus whole numbers, numerator minus numerators, copy the common denominator, then simplify yung answer. Kung gamay ang akong ginus kanina, gamay tong una nga gimaynusan, ang minuin. Og subtract, gamay ang minuin. Mag-borrow ka og one whole. O, inana lang. Or, kung gusto ka, change to improper fraction. Pero nakalahi mo kung mag-change pa ka to improper fraction, sa katapusan, mag-change na pod ka to mix. Inana. So, narana sa imo kung unsay hiyang sa imo. Pero akong ginatudlo sa imo katong shortcut. Okay, pero at least kabalo ka sa concept nga nung nainato, nga nung na shortcut. Okay, so mo na karong adlaw o kini ang inyong tita Ai, maingon kaninyo nga I love math.